na mga tao karon nga grabe na kahambugiro, morally declining, muragwa na yung mga batasan ng mga tao magigsunan. At it is fulfilling. It is in the Bible. Nga grabe ang mga tao tungod kay mga dato na, tungod kay mga malamo na, magigsunan usay makaminos na yung taon sa mga dili malamon. Igawali ang may balita, magigsunan, and the end will come. Ang gira, ang kagutom na ang magigsunan. Pero bantayin niya kung igawali na gani ang maing balita, ingan ang Biblia, then the end will come. Usahay malimtan na nato ang kaimportante ni ini nga topiko. Usahay di na tayo magunaw na magkaigsunan og langit sa atong kabisi sa atong panahon ron. We forget heaven. And we even forget the signs that are fulfilling in our very own eyes. Atong tanawon magkaigsunan, kung kani mailahanan, naa na ba ni? Nadunggan na ba nato? Nakita na ba nato sa atong mga mata? Let's all study together. Magigsunan, may gabi ka na to. Welcome sa atong ikatulong nga gabi sa atong Voice of Youth Expand series. Ang magikalipay rin hapon ng pasalamatan ng Ginoo. Niyang tanan nga mga batanon, 400 teams nagdungan og wali at 6 o'clock karon hangtod alas 7 unya nagkayusa pod pag-tune in sa tuang channel diri sa Hope Channel South Philippines aron makita nila ang hiniusan nato nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. I praise the Lord for you young people nga nagpaluyo sa buhat, mga tigulang sa iglesia, mga church leaders, mga district pastors, mga church pastors, ug atong mga administrators, mga co-directors sa tanan nga mga missions ug conferences palibot sa SPUC. Nalipay mi og dawata ang pagpasalamat. Pasalamat po nato Ginoo magigsunan sa nagapadayon nga pagpanalangin ka nato o naghatag ka nato og kalampusan. Gabi nalipay ta nga daghang kayo og nagtanaw niabot ta og almost 1,004 sa Facebook ug almost 500 sa YouTube. Magigsunan naghangyoon mo nako. Karon nga nagapaminaw, palihog ayo mo kalimot sa pagpislit sa share kay inyong mga kauban nga dili mga kauban natong tumutuo makakita niining atong mensahe karon. Kay importante kayo ang topiko nga pag-isgutan nato. Akong usa kay gala diri kauban ko director siya nga, do not talk about this topic. You talk about youthful mga ideas. And no, it is indeed important to talk about this topic tungod kay gikalimta na kani sa pag-consider nga kani importante kayo sa atong pagtulunan sa kinabuhi. Magigsunan hisgutan nato ning importante nga topiko may tungod sa kalibutan nga nagkabuang na. Ang kalibutan magkaigsunan nga naa diha sa kahasol, kalibutan nga naa diha sa kalibog, kalibutan nga naa diha magkaigsunan sa kadisturbo o sa pagkaway klaro. Pastor, unsa man day ka ang kalibutan karon? Gabi gisgutan nato ang tubag niining tanan. Magkapadasi ka nato kay nagsaad si Jesus nga siya mobalik. Pastor, apan unsa man ang pangutana karon? Ang kalibutan dautan kayo. Unsa may atong buhaton, pastor? Tagaan ta mo og sugilanon sa usa ka flight gikan sa California, duha ka pilots nga malipayon magigsunan nga nagsugo sila sa California, and then mopadulong sila dito sa Cali nga interior part of Colombia. So from California diretso sila dito sa Cali nga interior part of the country of Colombia. Abi ninyo, nalipay silang duha, samtang nagsugod sila uban sa 187 ka mga pasahero o uban sa iyang mga crew magkaigsunan. But you know what? Tungod kay interior part man sa Colombia, niagi sila nining dangerous approach na patungan ang airport magkaigsunan nining dagko nga mga bukid. Nakinomdom ko si Pastor Ted Wilson, atong world president sa World Church. Naadto siya sa Davao. Pag-abot niya Davao, padulong siya sa Congress sa MVC. So we decided nga pasakyon siya og usa ka helicopter. Nalipay mi magkaigsunan, gidala na mo siya dito sa airport. Nagpaabot mi sa helicopter magkaigsunan. And while waiting, magkaigsunan nga gi-prepare ang helicopter, gipa-snacks na mo siya, gipakaon na mo sa durian. Sultihan ta mo. Kung mahimamat ni Pastor Ted Wilson, kusog na mukha og durian. Gani atong pagwali niya atong 40 days diri, nagpalit mig daghan durian magkagisunan. Nagdapog isang durian dito sa Lux Hotel, nga bawal kayo, nakabayad ni almost 5,000. Kusog siya mukhaon. So nikaon sa durian that time. Unya, taud-taud nga na ready na ang helicopter,
Ingon na si Pilot Acosta. I cannot forget his name. Pilot Acosta. He said, Pastor, we need to go. Kung ano man, pilot nga, nagkaon naman ng world president. Siya, no, Pastor. Hapit na maghapon, Pastor. Kung tanano ko ang facts, Pastor, tanawag ko ng clouds, ubos kayo, Pastor. Unyangit-ngit kayo. Kung madugay mi, Pastor, I am forced nga tilukon pa, libuton ako ang Mount Apo o sa may makaadto sa Mountain View College. So, ginana mo si Pastor Ted Welser, Pastor, you need to catch up. The clouds is very low, murag maglisod ang pilot ani pag maneuver. So kung magdugay-dugay ta, mulibot mo sa Mount Apo ang pinakataas nga mount in the Philippines. No, I need to eat more durians. Nikaon pa siya magaisunan. I'm reminded of this trip sa duha ka mga Amerikano nga mga pilots because they had the dangerous approach going to Cali, the interior part of Colombia. And you know what? Ang problema kay ang fog grabe ug ang clouds is very low. Nga di nila makita magigsunan sa ilahang radar, di po makita nila sa ilahang mata. Busa ang ilang gihimo, nagtawag sila sa control tower. Hey, control tower, we are near the airport. So please tell us what to do. Kung asa may maneuver. Kaya we cannot really see the airport. We cannot see the runway. Ang problema magkaigsunan. This happened in 1995. This is a true story. Ang problema kay ang naa dito sa control tower speaks Spanish and can understand Spanish language. Ang problema kay di man sila makasabot. Ang control tower di makasabot sa duha ka American nga mga pilots. Natingala gani ko sa story nga nabasa nako. Nga dapat sa mga control tower dapat nago ni interpreter, no? Pero kato magkaigsunan naglibog. Ang mga pilots di pud makasabot. Mismo po, ang control tower di po makasabot magkaigsunan. What happened was, there was a misunderstood message. Di sila magkasinabot, and that resulted to that plane crash. Nga nagpatay sa 189 ka mga pasahero, including the 2 happy pilots magkaigsunan nga nagdala. You know what? In this world of turmoil, we need that. Because, you know, in the study magkaigsunan, that indeed, the planet Earth is spinning through space at some 66,000 miles per hour. And the fog is very thick, magkaigsunan. And the runway approach before the final touchdown on Earth is treacherous. Delikado yun. Gikinahanglan. We should know who we are, what we are, where we are going, magkaigsunan, as we approach the last landing of our airplane to the airport. I'm referring to Christ's second coming. Pastor, na ining kalibutan nga, kung si Pastor Palomares pa, sa tingala ta, nga basta summer gani, wala ang tayo ulan, pero sige ulan. Yung siya murag na pahong-pahong na yun yung kalibutan karon. No? That is his term. I like his term, na pahong-pahong na di Pastor lang tayo. Kisa una, summer gani, init gani, pero nga nung pirtimang ulan na kayo. I want to tell you that in spite of this turmoil nga kalibutan, adun na biminsaya ang Ginoo, and his message is full of hope. Nga naman kaingong nakapasor nga full of hope. This is the text. John 14:1-3, let not your heart be troubled. Tumuo ka mo sa akong amahan nga nasa langit. Mag-andam ako puloy-anan alang kaninyo. O kung mag-andam na, mubalik ako pag-usab. I will come again. That promise is full of hope. Puno magkaigsunan sa paglabot. Usa ka panahon, si Jesus gipangutana sa iyang mga tinunan. Iyon siya magtutudlo. Isulti kung kano sa kaning tanan mahitabo. Ug unsa man ang mga ilhanan sa imong pagbalik ug sa katapusan sa panahon. Tiyaw mo na magaisunan. Si Pastor lang tayo nangutana po dinis gamay pa ko. Unsa may ilhanan sa pagbalik sa Ginoo? And this question is being asked by his disciples long before. It was in the time of Jesus nga gipangutana siya kung asa man, unsa man kano sa may mahitabo ug unsa man ang mga ilhanan sa di pa siya mobalik. Magkaisunan, I like to study with you. Sa gisulti sa itong duha ka host karon, we will talk about the signs of Christ coming. Kaya para nako, usahay malimtan na nato ang kaimportante ni ini nga topiko. Usahay di na tayo magunhaw na magkaigsunan og langit sa atong kabisi sa atong panahon ron. We forget heaven. And we even forget the signs that are fulfilling in our very own eyes. Atong tanawon magkaigsunan, kung kani mailahanan, naana ba ni, nadunggan na ba nato, nakita na ba nato sa atong mga mata? Let's all study together. Magkaigsunan, number 1, false Christ and false prophets. That is recorded in Matthew 24:5, 11, and 24. Iyon gani ang Biblia, kung musulti siya nga naa siya sa kwarto, ayaw ka magtuo. Nasa sa kamingawan, ayaw ka magtuo. Dili ka na tino. It is not Jesus who is coming.
Magkaigsunan, apan adunay mga tao nga nagpakaroon ingnon nga sila si Kristo. Sultihan tamo in Davao, to be exact. In Davao, naay mga tao, naay tao diya nga nagsulti nga, He is Christ in the Gentile setting. He is Christ. Diri sa Caraga, napoy nag-angkon nga siya po si Kristo magkaigsunan. Napoy pagtulunan sa usa ka pundok nga si Kristo naa na daw diri sa kalibutan in 1914 in spirit. Nga di na to makita magkaigsunan. So what nagiginan nag-signs, kinaan naman siya diri. Pero iyon ang Biblia, for false Christ, atong masama magkaigsunan, for there shall rise false Christ and false prophets, and shall show great signs and wonders, in so much that, if it were possible, they shall deceive the very elect. I want to tell you magkaigsunan, nga, ang kaning nag-angkon nga sila si Kristo karon, ang ilang mga tao, ilang membro po, mga bantugan ba yan? Ingon ang Biblia, sakto gina Biblia. Nga bisan pa ang mga pinili, ilahang madala. Magkaigsunan, sultihan tamo sa kong sigilanon, district leader ko sa Pantukan. Nagdala ko og mga tigulan sa iglesia, nagsuroy mi sa Davao. Ko maghimo ta og kanang suroy-suroy ta. Sa isinta ka buok mi magkaigsunan. Hindi dala nako diha siya sa suroyanan sa Davao nga believed to be the New Jerusalem. No? Kani wala man ni iguay magkaigsunan. I'm just telling you the truth. Pag-abot dito sa mga tigulan sa iglesia sa isinta mi kabuok, gipasulod mi magkaigsunan dito sa ilahang garden. Unya na ay 28 anyos ka mga batanon lalaki babae nga nag-lecture kanamo. Ingin nila, welcome to the New Jerusalem where the Son of God dwells. Welcome to the New Jerusalem. Tigulan sa iglesia, sultian nimo nga i-welcome sa bagong Jerusalem. Magkaigsunan, kung namino karon si Engineer Anthony Digitos, ang akong presidente magkaigsunan sa Elders Council at presidente na ako sa association, konbertido man siya, niya dasig kayo. Magkaigsunan, naglakaw na ko. Paglakaw na ko, naulahi siya. Nagdagan, pastor. Ato sa dito karon, nagdebate. Ha? Ngano nagdebate man ginani ta diri di man ta magdebate. Magsuri-suri man ta. Ato pastor. Pag adto ko magsunan humana. Kung ano nang debate man ka. Di ba ato nga ni diri dili ta man debate ni anhi ta diri kay magsuroy ta dili man debate. Ang tubag niya pastor sultihan ta ka. Bisag librihon pa ko nimo balik di nagyud ko mabalik ani pastor. Kaning lugar di nagyud ko balik. Bisan pag librihon ko no pastor. Sultihan taga pastor, katong duha ka lalaking babae nagsulti sa dili tinuod pastor. New Jerusalem nga ipakanaog pa makita na sa pinadayag kapitulo 21. Pastor nagsulti sila bakak pastor kay nagbutuo sila sa dili pod sakto nga pagtulunan. Magkaigsunan naa day mga bag-o mga tao nga magpakiran sila si Kristo, they will claim to be Jesus Christ. Naapoy mga false prophets. Gani dito sa US magkaigsunan, matod pa, that out of 100% nga prediction ni ining mga false prophets, 97% dili tinuod. Og naalam po is 3% nga tinuod. Para nako di po na tinuod magkaigsunan. Tumo-tumo ra pod na. Matuta ni ining usa ka tawo nga manalagna. Na dito sa Halirod magkaigsunan, si Mafo, si Ramta ug si Lazares. Let's go to sa Lazares. Si Lazares, kung magkigistorya kanya magkaigsunan, 2 years pa imong waiting time. Nga naman, perting linibo ang naghulat sa iya magkaigsunan. Kung magpalista ka, makigistorya ka niya 2 years pa. Kaya nga naman, nasa 2-year waiting list for private consultations. And you need to pay $93 per hour. O kung makigistorya ka niya sa phone magkaigsunan, you have to pay him $53, half an hour, billed to your credit card. Wow! Na yung mga tao nga managna magkaigsunan, pero sultihan mo, they are the fulfillment of what the Bible is saying. Nga dunay false Christ and false prophets. Number 2, international conflict. Na ay gubat magkaigsunan, and you will hear of wars and rumors of wars. For nation will rise against nation, and kingdom against kingdom. Na istorya man kay Lulong ganiya abo-abo, nga tuang driver diri magkaigsunan. In 2018, samtang nag-Youth Congress, I invited President Duterte to come, pero wala na yung magkaigsunan. Pero nainiyani nga taga Malacanang. Nahitabo, nagpadala siguro o kanang PSG, abi ninyo, diha gyud sa Bukidnon, diha dapita sa may Luriga magkaigsunan. Na ay nagpa-checkpoint, pero dili dahil mga sundalo. Ang atong kalaban dahil magkaigsunan ng mga rebelde. Unya, na ay PSG magkaigsunan nga risakay mo armored gun girakrakan nagira gyud si Kilulong ambak sa magkaigsunan gibiyaan niyang pick up nitago ko siya dito sa kanal pagtago niya tawag ni sa search him giambos mi diri search him pinusilay nagira dire search him long tago diha long gamita imo pagkakabgo kaigsunan girilit ni Kilulong kaniya even in our place na ay gubat magkaigsunan so much so with international conflict.
We hear today, no? Russia versus Ukraine. Gani, 70 million na nangamatay in the First World War I and World War II. And the 20th century is the bloodiest of all. Number 3, nga sign magkaigsunan. Tanawan niya, mauni ang mga sinyalis. Mauni ilahanan sa di pang balik ang Ginoo. Number 3 is famine. Ang kagutom. Tanawag gining mga bata, mangitag pagkaon, pagkaluoy kay magkaigsunan. Daghag na nga matay tungod sa gutom. Bisag diri sa Pilipinas, daghag na nga matay magkaigsunan na pasmuhan hangtod na tiriring ni noon pagkaluoy before mga matay magkaigsunan kay wala na enough nga vitamins para sa mga bata. It is one of the signs of Christ coming, the famine. Nakinumdum ko sa kabata magkaigsunan nga wala ginikanan, 6 years old nga bata. I read the story. Yang bata magkaigsunan, naginusara na siya, wala siya papagmama, wala po siya mga angkol ug auntie, naginusara siya, nabuhi siya, kay sigirig isag lakaw, mga isag pagkaon. Bisag asa, mga isag pagkaon para mabuhi lang magkaigsunan. Mangita siya na inumpod, mangita siya pamangin magkainom siya. Ang bata maibog biya pod kung kanunon. Magkakita siya bata nga laming kaon, maibog pod kaning mga bata. Hanto nakato siya sa bakery. Abot sa bakery magkaigsunan, naagilami kay nga mga bread, pero naamay glass. Naibog yun siya, gusto siya mukaon magkaigsunan, pero wala siya kwarta. Ingon sa story nga nabasa nako, ang iyang baba, gibutang niya sa glass magkaigsunan, nga naay ang bread na dito. So ang nagapart sila, kanilang yun ang glass in town. Mura gi-feel niya, gikaon niya ang pan. Nakita sa usa ka tao nga buutan, naluoy siya sa mga bata, gipasulod niya sa bakery. Iyang gipalitan sa bread nga gi-desire sa bata, gipangayo sa bata, gihandom sa bata. Magkaigsunan, pagkaon sa bata, nangutana siya sa mga tao, Sir, ikaw ba si Jesus Christ? When I read the story, wow! Ang mga tao magkaigsunan di ay nangapas muna, nangita di sila ni Jesus Christ, nga maoy mutabang nila. When I went to Africa, this is my personal story. I went to Africa magkaigsunan in 2013, attending the World Youth Congress. 3,500 gabok ni Tambong, and then si Pastor Ted Wilson among speaker magkaigsunan on Sabat, nang hatag mi og 25,000 copies of Great Controversy. Isa-isa gyud magkaigsunan. Ang una na kong nakita gyud mga bata, mga payat kay nga mga bata nga nagtulak og kariton na maligya sila orange nga di na pud kay gwapo nga mga orange, unya na malit po sila buti bakal. So naagya po na dito sa Africa magkaigsunan. You know what? Gipara nako. Gitagan ako sa Great Controversy kiduwa. What's your name? Joseph. Your name? I am Emmanuel. Okay, your name is in the Bible. Your name also is in the Bible. Say, yeah, we know that, sir. And I am Pastor Lantay from the Philippines. I'm going to give you this book. This book tells you of the existing battle between good and evil, and this book tells you who wins the battle. This book is for you. You give this to your parents and to your siblings. Gidawat nila magkaigsunan. Magkaigsunan, ningko Ginoo, gigakos na akong duha. Kan ako mga manghod, para po mga manghod ako kay mga itumpos na magkaigsunan. Gigakos na ako, nagampo ko Ginoo. Kaning libro ha, panalangini, nga maka-open sa kamatuoran. Yang ginikanan, igsuon ni Joseph de Emmanuel, makaila sa kamatuoran, Ginoo pinaagi ni nga libro, The Great Controversy. Lord, I want to see them in heaven. I want to hug Joseph and Emmanuel in heaven. We will not see each other on earth, Lord, but we will see them in heaven. Pagkaigsunan, pag human gyud niya nakugampo, katong gingalag Emmanuel, iya kong gitutukan. Isa Pastor Lantaya, Pastor James, I want to tell you that I have seen Jesus in you today. Nanibawt akong balibo magkaigsunan. Sa mga bata dahil nga gugutom, kung ato dahil tagaag something, they will really recognize Jesus in you. Famine is the third sign of Christ coming, magkaigsunan. And there will be famines. It is stated in the Bible. According to United States Environmental Studies, magkaigsunan, nga 3 billion hectares nga productive land na damage magkaigsunan by human activity mo nang dili na kay makapulos og mga maayong tanom. According to Lester Brown, the president of the World Watch Institution in Washington, D.C., the entire world is living hand to mouth. This is true. Trying to make it from one harvest to the next. Wala gi-extra kasagaran sa mga tao, igo-igo ra gyud ang gikaon mga kaigsunan. Approximately 57 million people die each year because of famine. It is documented. And this amounts to 156,000 people died every day. Karong adlaw mga kaigsunan, naay namatay nga 156,000 ka mga tao tungod sa gutom. You see that? And it is stated in the Bible.
nga sa di pang balik Ginoo, ang famine is one of the signs of Christ coming. It is now fulfilling in our own eyes. Nakita nato mga igsunan. Number 4, pestilence. Sign number 4 is pestilence. What is pestilence mga igsunan? And there will be famines and pestilences and earthquakes in various places. Mga igsunan, kani bitong sultihan ta mo kani atong pandemic karon nga COVID-19. Moingon jud ko nga pestilence ni. Usa ni siya ka disease nga gidala sa hangin, makapanakod magkaigsunan. It is considered as one of the pestilences ang atong COVID-19 karon. Sige, sulti na ako in the first night nga nangamatay na magkaigsunan as of last Saturday, gitanan na ko ang Google, 6.17 million ka mga tao nangamatay. And 497 million ang cases nga nakaroon sa tibok nga kalibutan. Sa imo tanaw, nagakatuman ba ang balang niya kasulatan? Nagakatuman isuon. Grabe. The original word for pestilence in the New Testament language, Greek, means plague or disease. Ang COVID-19 is a disease. And it is one of the signs of Christ coming. New plagues of AIDS, malaria, Lyme disease, the Marburg virus, the Legionnaire's disease, and hantavirus magkaigsunan, and the World Health Organization predicts 40 million cases of HIV by the year 2000. I want to tell you, kamo nga nagpuyo diri sa Cagayan de Oro City, nga live banta sa Channel 25, sultihan ta mo, pamina mo. Ang kaning AIDS sa Philippines, ang pinakataas o grade as of now is ang Region 10. Take note of that. Somebody told me nga ang pinakataas o rate sa AIDS magigsunan, HIV, gikan diri, pinakataas gikan diri sa Region 10. That covers kani atong province diri. Bantayan nato magigsunan nga daghan day mga AIDS nga cases even in Cagayan de Oro City. Let's go. Number 5 sign is earthquakes. Grabe ang linog. Nakinomdom ko. Nanlakaw mi uban ni Sir Lawrence Lamera. It was last December, I think 3 years ago. Basta December may isunan, makita mo yung pas ni Sir Lawrence Lamera. I don't know kung namina Sir Lawrence rin, maing gabihin mo diya. Kanang nanuri mi sa SM Lanang. Ayun sa, Bling, mamalitag wan. Bling mo daw, Bling, mamalitag sapatos. Mamalitag Onitsuka Tigers. Kung sige, malita. Sige, malita. Mag-isunan, nangato mi kami duha. So nag-snacks kami sa Starbucks. Nya human, ato rin may magkaigsunan sa Onitsuka Tigers nga store sa second floor diha sa SM Lanang. Magkaigsunan, gipapili na ko niya. Pili na Bling, mo palitag sapatos. Sige, palitag sapatos. Magkaigsunan, kay girahan may Onitsuka Tigers. Kuha na ko magkaigsunan, kay ato ko ng bayaran. Pag bubayaran ako, nilinog bitaw na nga kusog yung kayo. First time in my life, inatog na kusog magkaigsunan. Diha pag sa SM Lanang. Perting, basta. Gilabay na akong sapatos, wala na akong giuli sa tindira, gilabay na ako sa akong kahadlok magkaigsunan. Si Sir Lawrence Dagan po, nag-abot na naging si gawas. Wala mi nagdungan, tungod kinahadlok mi. You know what? Even in our time, Pastor Lantaya had experienced earthquakes and you as well. Nakadawat ta, naka-experience ta ni ining mga linog. Usultihan ta mo igsoon, nga kanang linog, usa sa mga ilahanan sa di pa mobalik ang Ginoo. And there shall be famines, pestilences, and earthquakes in various places. In various places in all the world. Mo na bisag asa magkaigsunan in Haiti, grabe. Nangamatay ang daghang tao tungod sa linog magkaigsunan. I want to tell you that each year we have 6,000 major earthquakes in the world. 6,000. Tiyaw man, in the world. Sa Russia, magkaigsunan. Sa Amerika, sa Pilipinas, 6,000 major earthquakes in the world. This is documented, mga kaigsunan. Earthquake fatalities, in the last 20 years, we have 1.5 million ng mga biktima magkaigsunan from earthquake alone. Dagag na nga matay tungod ni ining linog. And it is one of the signs of Christ coming. Take note of that. Ato nang nakita, ato nang nadugog ang gisulti ni Jesus nga makita sa balang nga kasulatan. Magigsunan sultihan ta mo. Number 6, upheaval of nature. Wow! Kitang tanan. Nagkakitaan mo siguro mo sa YouTube, no? Kana bitang tsunami, kumutype kag tsunami sa YouTube, magkakita kag daghan nga mga tsunami na magigsunan. Nahitabo in Asia, bisag all around the globe, grabe ang tsunami. Nagpatay og daghan millions ng mga tao tungod niya. Earthquakes, famines, and pestilences, and there will be fearful sights according to Luke 21:11-25.
from heaven, and upon the earth distress of nation, with perplexity, the sea and the waves roaring. This is tsunami. The sea and the waves roaring, magkaigsunan. Ang tsunami di ay, it's in the Bible. Naaday sa balang na kasulatan ang tsunami. It is recorded in Luke 21:11-25 that the sea and the waves roaring. Musaka magkaigsunan kung pila ka feet, gani, kumaadto mo sa Leyte. Nag-ato mi sa Leyte, pasilan, ang barko nga dako magkaigsunan naana sa dalan. And then gihimo na siya tourist destination karon. Wa pod gihipos. Dako nga barko tungod magkaigsunan atong Yolanda nga kusog kayong baha magkaigsunan dakig nga matay ang barko in town ni adto na sa dalan. Diha na gyud sa agianan sa dalan na. You see that? It is the fulfillment of what the Bible is saying. 1993 weather damage United States. Nga naay 1,297 tornadoes in the year 1993 alone. Kita sa to, morwa kay tornadoes. Tornadoes is, kanib itong hangin magagisunan nga magtuyok. Naman po dito, pero kasagaran nahitaw gina dito sa United States of America. Tornado ilang kadlukan po dito. Then, volcano eruption. Gabi. And then, sign of moral decay. Ikapito, bantayan na to ni. Nanay mga tao karon nga grabe na kahambugiro. Morally declining. Muragwa na yung mga batasan ng mga tao magigsunan. And it is fulfilling. It is in the Bible. Nga grabe ang mga tao tungod kay mga dato na, tungod kay mga maalamo na, magigsunan usay makaminos na yung taon sa mga dili maalamon. Nay usa ka professor sugilanon. Nay usa ka professor bright kay siya magigsunan. Ang problema niya nag-look down siya sa mga grado. Kung wag ka graduate, iya kang ibuli, iya kang kantsawan, kambugiro ginatawhan na. Usa ka panahon ni siya mo, adto ko sa isla, mubo lang nga isla, mudo lang nga isla, pero wa may lain way of transportation dito, kanamang mananagat. Mga pubrito ang mananagat magkaisunan. So nisakay siya, duhara sila sa mananagat, nga gigamit, dili makina, bugsay lang. Dili lang kayo magkaisunan, dili lang kayo po, layo dyo kayo, mo lang samal o gabaw. So, it will take them 20 minutes nga, magbugsay-bugsay, mao tayo pangita atong mananagat in taon, taga-adlaw. So samtang pagsugod yun, gina niya nga, imong trabaho mo rin yun kay hambugiro man tawana, kay professor sa university, doctor sa magigisunan ng hambugiro kayo. Siya mo rin trabaho ni mo, siya, mo rin yun sir, kay grade 2 mag ko sir, wag ko ka human sa akong eskwela sir. Siya pagka sa to pa, wag yung ka rin eskwela, siya grade 2 rin ko sir. Siya di ka mauwa mo na yung kinabuhi. Mabuhi ka ni. Siya, igo-igo naman ka, sir. Ang inyong plate, sir, marami palta ko bugas. Okay naman po, sir. Magkakaon na po, ba? Ako mga anak, sir. May gipa-eskwila na ko, sir. Tungod na niya akong pag-bugsay-bugsay, sir. Maghatod ko mga tao, panulong sa isla, sir. Hantod ko gabi yan, sir. Kapoy kay, sir. Pero akong agwan taon, kiwa man dyan gigrado. Gikansawa niya siya pagka-bugo, gini mo. Dapat nag-eskwila ka, bugo, gika. Iyon to ang bugiro siya nga. What do kayo mga words nga naibalan sa dictionary? Insya wala gyud lagi, sir. Insya wala kayo kibulan ng physiology. So, wag ko sabutan na, sir. Psychology. Wag ko kibulan, sir. Anthropology. Sir, wag ko kibulan na mo logi, sir. Isa, bugo ka. Pagkaway atiman ni mong tawhana ka. Wag ka na ulaw sa kalibutan. Dapat nag-eskwila unta ka. Para nako. Karono. Dakan ko kwarta. Bantugan ko sa university. Pinakada ko university. Nga naman, bright ko. Ikaw bugo ka. Wag gagyan ni balan. Bisan lang, mingon na lang kag psychology. Wag ko kibulan na, sir. Siya mo pa? Isa pagkaluoy ni mo. Magkaisunan, samtang nagbugisag-bugisay, nasakitan siya. Siya kang bugiro ng tawana. Hantod magkaisunan, naon sa mangyan, kusog mga hangin. Unya ang tubig ni adto naman magkaisunan dito sa bangka. Nisod man sa bangka, sunahadlok na itong tao nga hambugiro. Siya nga, usa man tingmalunod ani. Ingon dito nagnagat nga, sir, kaya ba ka ng term sir nga, swiminology? Siya, pag siya dong, di ko kibalo mo nangoy dong. Siya nga, maura man ibala sir, swiminology sir, di ko kibalo. Sultihan ka sir, dagan biyag sharkology din eh. Nagbasa ko sa story, magkagisura nakakatawa ko. Pero moral decay is now happening in our time. Mga tao nga mahambugiro, mga tao magkaisunan nga di na magpatudlo. It is one of the signs of Christ's second coming. According to Matthew 24:37, but as the days of Noah were, so also will the coming of the Son of Man be. Unsa man day magkatawan sa panahon ni Noah magkaisunan. Tanawa. And God saw that the wickedness of men was great in earth. Grabe na kahambugiro, grabe na kamamati magkaisunan, grabe na kadautan ang mga tao sa kalibutan. So tiyantan mo, ang pagbalik ni Jesus, gisusama niya sa kapanahonan ni Noah. Unsa man day mga tao sa panahon ni Noah, mga dautan yung mga tao man. Oh, great
in the earth. The wickedness of men was great in the earth. Tanaw magkaigsunan. We know the story of Noah. Nangamatay tanang tao, ang pamilya lang ni Noah magkaigsunan. Si Shem ug si Japet, ug ilang mga asawa, ug yung asawa ni Noah, mao ra ginabilin sa tibuok kalibutan. Magkaigsunan, sultian ta ka. Ang pagbalik ni Ginisos, gisusama sa panahon ni Noah. Take note of that. Unsa ang mga tao? Wicked. Great ang wickedness sa tao in their time. Muna ang Ginoo nagpadala magkaigsunan ug lunop gilimpiyuhan ang kalibutan. Pero gisusama ni Ginisos, nga ang pagbalik ni Ginisos magkaigsunan, susama sa kapanahon na ni Noah. Atong tanaw, but as the days of Noah were, so also will the coming of the Son of Man be. For as the days before the flood, unsa mga tao magkaigsunan, they were eating and drinking, marrying, and giving in marriage until the day that Noah entered the ark, and did not know until the flood came and took them all away. So also will the coming of the Son of Man be. Pasulantaya. Gisulat man diya nga marrying. Abi niyo pasulantaya, si tawing biya galigo, magbinyo na biya. Marag muuli na ni ugma, mato ni og buhol kay ingon niya sa ko, mamalay na siya. Sayop diya magbinyo pasulantaya. Ingon ang Biblia. Sa panahon ni Noah, nagminyo sila, nag-inom sila, nagkaon sila. Sayop diya pasulantaya mo kaon ka. Magigsunan, dili sayop ang magminyo. Dili masayop pagigsunan ang mukaon ka. Ang sayop lang nga nagminyo sila, pero wa sila nagtan-aw magigsunan sa ilang kinabuhi. Nagminyo sila, naglipay-lipay sila magigsunan, pero wa sila nangalagad. Nagminyo sila magigsunan, pero wa sila naghatag og dakong pagtagad sa pagtawag sa Dios kanila. Magigsunan, gitawag ka sa Ginoo. Pagminyo, walay problema. Pagminyo ka. Ang panalangin madawat nimo sa Ginoo. Pero ayaw kalimti sa imong pagminyo, sa imong pagkaon, himayaon nimo ang Ginoo. Magigsunan, tanawa ang birth rate for teens are climbing. Kami ni Pastor Kipanis, kung naminaw si Pastor Joel Kipanis karon, natumi sa Ayas in 2017, napilmi og Theological Seminary, magigsunan. Pag uli na mo, gikan sa Ayas, padulong migpasay, kaya mamisita mi ni Pastor Leonardo Asoy. Sawa pa siya namatay, no? Sawa pa namatay si Pastor Asoy. Namisita magigsunan. So, niadto mi, kay muhatag unta kong dugo dito sa Pasay nga hospital. Sakay migbas, pagsakay na magbas, Pastor Joel Capanes diri, ako diri, unya na po sa atbang na magkaigsunan, sa pikas po niya line, uy, kag bata pa man kayo ni. Unya na bata, nga usa ka tuig kapin, nga ilang gina, marabag, masa man yung mabataan niya, ilang mangod, lipay doon kayo, kalam itanaw no, ilang ginang mangod siguro. Ipanguntahan ako, mga Tagalog ba? Ngayon ko nga, magkapatid ba kayong tatlo? Isa hindi. Anak namin to. Uy, anak namin to. How old are you? Iyon mabay, I am 14. What? 14 years old. Ikaw, lalaki. Isa, I am 15. Wow! So, in 13 years old, nabuntis ka siya. Opo. Bakit? Ano problema, sir? Uy, kaisog ba? Ano ba problema, sir? Nagkaibigan naman kami. Uy, naghinigog maayos sa magigsunan. Una-una na ako. Pero pa magigkasal siya. Bawal pa po. Alam mo din sa batas natin, 18 years old pa, pwede na magpakasal daw. Pastilano, bata kayo 13 years old na buntis na. Birth rate for teens are climbing even in our time today. Magkaigsunan. Tanawa ni. Every intent of the thoughts of his heart was only evil continually. That is found in Genesis 6 verse 5. Magkaigsunan, look at this. The cyber porn. Bisag gagmayng mga bata, mutanaw nagdili, maayot, tanaw nun. On survey, porn is immensely popular. In an 18-month study, the Mellon researchers found to have 917,410 sexually explicit pictures, short stories, and film clips online. And that is in the Time magazine, July 3, 1995. Magigsunan, how about in 2022? Grabe ang pagsakan eh. And you can see that the world nagkabuang na gid ang kalibutan. I'm going to tell you that. And it is one of the signs of Christ coming. Number 8, rising crimes and violence. Pagkaluoy kay magigsunan. Rising crimes and violence. I shared this story, I think that was 2 years ago. Nga, this is a true story sa usa ka babae magigsunan nga dasig sa pagpangalagad. Pero nakauyab siya. And he was being raped by his boyfriend. Nabuntis siya, unwanted ang bata, iyang gipakuha, giabort niya. Ang ginikanan, piting hilak, magigsunan. Kining mga babae, pagkaluod yun kayo. Pila ka mga bulan na po magigsunan, tungod kay nagwala na siya.
Gipatay niyang bata, nagkonsensya siya, niapili siya inom, nagsigarilyo siya magkaigsunan, ang ginikanan, nagpalaban na sa pastor. Siya, pastor, tabangin may kampo, sa akong anak, ganawala, naging sa pagpangalaga, di na musimba, pastor, nga maulaw na siya. Gibisita sa pastor, ingon siya, pastor, I will not be saved anymore. Salvation is not possible for me anymore, pastor. I am doing a violent, things in my life. Inom na ko, pastor. Mag-wild na ko, pastor, diri sa balay, pastor. Tungod kay nabuntisan ko niya, giabort na ko anak, pastor. Magkaigsunan, nabuntisan po siya kaduha. Giabort na gyapon niyang bata. Grabe ka violente ng babae. Muragwa na gipaglaom ang mga babae. Anton magkaigsunan, usa ka panahon, usa ka Sunday, gidala sila, ginvite siya sa church outing sa dagat. Niuban sa magkaigsunan, pero nag-isolate siya. Anito, violente na kay siya. Grabe na siya, mamalikas, grabe na siya masuko magagsunan, kay grabe ka desperate na kay siya. And one time, pa sa dagat, ato siyang, pastor, how are you, yan lady? And siya, pastor, I am lost, and I am lost forever. Guwa siya balas magagsunan, pastor, you know what I'm holding? Pastor, sands of the sea. My sins are like the sands of the sea. I will never be forgiven by God. Pastor, inani ko kadautan. The pastor was so smart magagsunan, and siyang, I know. But yan lady, look at what will happen. Naghimuog sandcastle ang pastor pagkaisunan. And siya, look at what will happen to the sandcastle. Look closely to the sandcastle. Pagkaisunan for 1 hour kasi giigo sa dagat na flattened ang sandcastle na flattened back. And the pastor said, what have you observed? And siya, pastor, it's gone. Tuod kay maigo, pastor, sa baong dagat, nabalik siya. And the pastor said, yan lady, you are too violent today. Grabing, violente si mong kinabuhi. But I want to tell you, yan lady, that even though your sins are like the sands of the sea, but God's forgiveness is vast as the ocean. Magkaigsunan, rising crimes and violence, even in our very own eyes. We can see that happening. According to the Bible, the earth was also corrupt before God, and the earth was filled with violence. Violence is mentioned in Genesis 6 verse 11. Magkaigsunan, violent reactions, violent thing that is happening in the world today, it's in the Bible. It is one of Christ's second coming. Magkaigsunan, as lawlessness spreads, men's love for one another will grow cold. Mo ni bantayan na to. Pagwa na gay ibalaod magkaigsunan, sultihan ta ka, ang gugma na to sa isang katao, mabugnaw na. Di na ta kay bolo mo padayag sa tong gugma. Kaya nga naman, wala na tayo balaod nga giatiman. Wala na tayo balaod nga gitamdan. And this is what is happening today, even in our own very eyes, magkaigsunan. Number 9, lovers of pleasure. Is it in the Bible, pastor? Nga kaning inom-inom, sigarilyo, magdroga, pastor, mag-cocaine, pastor, mga unsa pa ng mga drugs, pastor, dugay manguli, pastor, mga barkada, pastor, mag-hangout, pastor, mag-inom-inom, pastor, hantong nadaota na inuon, nahilabta na inuon, mga buntis na inuon, tungod ka nga hubog na, naba na sa Biblia, pastor? I want to prove to you that is in the Bible. According to 2 Timothy 3 verse 4, lovers of pleasure rather than lovers of God. It's in the Bible. All these things that are happening in the world today is in the Bible. Bantayan na ito, mga kaigsunan. 28% of all alcoholics are under the age of 18. In the past 10 years, cocaine used by teens has risen 400 times. And mass media has glorified sex and immorality. Tanawag ko ng TV, tanawag ng magkaigsunan diya sa mga YouTube, grabe kadautan. Ang media, bisan pa gani ang atong mga local stations magkaigsunan. Pag nasa sila mga salida, wow, they glorified sex and immorality. And it is fulfilling in our time today. Bantayan nato magkaigsunan. Number 10, and we will end. The gospel to the world. Sultian ta mo magkaigsunan. For me, this is the greatest sign of Christ coming. Unsa gingon sa Biblia di ay? Naa ba ni sa Biblia, pastor? Nga igawali ang maayong balita o kung igawali na, umabot na ang Ginoo atong tanawon magkaigsunan ang banal nga kasulatan. And this gospel of the kingdom will be preached. Ang gihimo ni Pastor Lantaya karon nga live all over the world. Nga kamong tanan, bisag nasa Korea, naa sa Malaysia, naa sa Thailand, naa sa Korea, bisag asa magkaigsunan sa kalibutan. We are now live in Facebook and YouTube. O kaning gospel nga gisulti ni Pastor Lantaya karon magkaigsunan, mao ni ang maayong balita sa gingharian o gigawali ni sa tibuok naong sayuta.
as a witness to all the nations, and then the end will come. Magigsunan, unsa dito? Igawali ang may balita, magigsunan, and the end will come. Ang gira, ang kagutom na magigsunan, pero bantay ni. Niya kung igawali na gani ang maing balita, ingan ang Biblia, then the end will come. Sa atong iglesia magigsunan, we are more than 20 million members worldwide. Ug daghan na magigsunan nga mga nasod nga atong nawalihan. Bisan pagani sa mga communist nga mga countries, atong madala magigsunan ang mensahe pinaagi sa Hope Channel, pinaagi sa 3ABN, pinaagi sa mga broadcasting all over the globe. Ug daghan ang conversion story. Sultihan ta mo diri sa South Philippines sa 40 days journey with God, daghag mga backsliders nga namalik. Daghag mga tao pud magigsunan sama atong gisulti ganiya ni katong sa testimony nga nagtan-awan sila magigsunan sa Sibia sa AWR. Nagapaminaw sila. Hantod nakaabot sila magigsunan sa Voice of Youth last year, niapil sila ug nabautismuhan kini. Magigsunan sultihan ta mo. Nga ang tibok nga kalibutan karon ginasangyawan na sa maayong balita ug hapit na ginmabalik ang ato ang Ginoo. Si Pastor Michael Kapapas ganiya, isod ko sa iyang kwarto. Kaya atbang may office magigsunan. Ako siyang ang Pastor Mike, tagay da ko ganmi, unsa man imuhang recent nga conversion story. Siya nga, ay Pastor James, Kila akong tawag niya James Lee niya, Michael Kila. Ko Kila, tagay ko siya nga, karon lang yun si Manahagyod, last week lang yun, kung usay na tabo. Siya pastilan, dito mi sa, uban ni Pastor Sam ko, dito mi sa Northeastern, dito mi sa district ni Pastor Estrada, ni Tonton Casada. Kung dyan dito, siya nga, nag-interview ko batanon dito ba nga nagkuwag siya, maigi siya kay naghatag siya kapulo. Unya iyang offering 10% pod. Mo ba? Sida sige interview nako. Pag interview nako, iyang papa naskilin siya kakana akong papa wala simba backslider na. Ang anak magigsuon na ingon akong papa backslider na. Wala simba na. Nagsakit na biya na iyang liver karon. Grabe na pastor. Akong papa gahay gina pastor. Wa gina pastor. Wa gina nagsimbahan pastor. Si Pastor Michael ni siya, uy, ison. Aman. Papang. Gipang pang. Nakisakit siya, nalagi pa sa akong liver. Sultihan ta ka, dawata si Ginisus. Balik. Ay na pag-backslide. Dawata si Ginisus. Kaya kung mamatay, magaling ka, siguradong langit ni mo. Unya, atong hangyo na Ginoo, ayuhon ka. Saligan itong Ginoo, ayuhon ka. Unya, babalik ang simba. Ugma, magpabotismo ka. Magkaigsunan na tingalang tanan, giningon ng amahan. Sige, Pastor, mapabotismo ko. Many years nag-backslide. Ingon taon si Pastor Estrada daw, dugay-dugay na kung district leader diri. Kailan mo ko nila, pero wag ko kasultihan na niya ba? Pastor, nagigisultihan na ni mo. Siya nga, ginan ako, kailangan nung giisultihan mo ito ni mo. Siya James la, happy to be balik ng Ginoo. Ang mga ilhanan biyas pagbalik sa Ginoo, nagkakatuma na. So, nakikita ko backslider, ginan ako, balik backslider. Kaya kung mamatay ka, nakas Ginoo. Luoy kay ka. Hukman ka sa silot kung di ka mabalik. Kung grabe kila, nasultihan Ginoo. Sige, sultihan ako. Magigsunan ng sultihan mo, paminan ako. Kung na backslider ka rin, naminan ako, paminan mo ako, kadawa ako mata. Ikaw nga backslider ka, gigugma ka sa Ginoo. Sama sa gisuto ni Pastor Kapapas, nga kung mga matay, magaling ta, naatas ka mo sa Ginoo, balik sa Ginoo. Atong 40 days, pero tinaghanag backsliders nga nagparibaptize, maparibaptize ka. At ito ay mong pastor. Kaya kumidya, dili tayo magkumidya sa kinabuhi. Ang mga ilhanan sa pagbalik ng Ginoo, nakita nato sa itong mga mata, ug nadunggan na sa itong mga dalunggan. Buhos, balik backslider, mag-ampo ako kanimo, nga mo balik ka sa pagpakalagad, magpabutismo ka, magkinabuhi ka uban ni Ginoo. Kaya kung bisa kung sa mitabo sa itong kinabuhi, andam ta siya pagbalik. Nakita nato sa itong mga mata, ug nadunggan sa itong mga dunggan, nga kaning gisulti ni Ginoo, nga naas sa ng kasulatan, nagkakatuman na gyud ang mga ilhanan sa di pa siya balik. Magigsunan, sultihan mo, akong lula, namatay at the age of 94. Sa iyam, di ko nagtubo. Di ko makalimot, grade 1 ko, insya nga, gong, mag-ampo ta, kahapit ang balik ang Ginoo. And that happened, that was 35 years ago. Magigsunan. That was 37 years ago. Unsa karon nga, nilabay ng 37 years ago. Magigsunan, hapit na mabalik ang Ginoo. Kaya nga naman, kaning minsay sa mga balita sa kingarian, gigwali sa tanang nasod magigsunan, and the end will come.
Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, tribe, tongue, and people, saying with a loud voice, fear God and give glory to him, for the hour of his judgment has come, and worship him who made the heaven and earth, the sea, and the springs of water. Christ is coming. Christ is coming. Christ is coming for you. Be ready. Times are fulfilling. Christ soon coming is to come. Magkaigsunan, and these signs makita nato sa atong mga mata ay pagkalimot sa pagwali sa mayong balita. Naisugilan ng magkaigsunan, last story. Na yung mga palahubog ng mga silingan. Bukid ng gipuyan, inom sila tagadlaw, magkaigsunan. Tagadlaw, inom sila. Matod pa sa sugilan, tagadlaw, inom. Tuba ilang inom, mga hubog sa magkaigsunan. Manguli pa nilang balay, tagadlaw yun, taghapon, humanag paniud ito magkaigsunan, mga alas 3, inom na sila, hangto na sila gabi magkaigsunan. Sultihan mo, this is a true story, paminaw mo. Pero adunay batanon nga isog yun. Isa ka na nag-inom diha, adtuan ako na, baligyan ako naglibro. Literature evangelist. Isa baligyan ako na nag-inom diha, ilalom sa kalaminan. Yadto siya mag-igsunan. Isa, sir, manghatag, magbaligyan ko yung libro. Usa ko ka Adventist nga member, nabaligyan ko libro, sir. Usa ko ka literature evangelist. May sir, guwapo nga libro. Great controversy. Mag-igsunan, gipalit po nila. Gibayran po sa mga palahubog. Yung nagsabot sila, nga, kanang palito na nato, nakanaluwi itong matano na. Sa ilang tanan magkaigsunan, usa lang kay balo bubasa. Magkaigsunan, ang himo nila, nga, pag inom nila, magbasa sila magkaigsunan, ug usa ka katong kay balo, usa ra may kay balo bubasa. Mutindog siya, with a loud voice, basahon niya magkaigsunan ng great controversy. Ang usa ka page, unya ang likod niya page, ug magbasa magkaigsunan, ilang bunluton, ilang pagsiyon, kay himo nilag sigarilyo. Butangan nila magkaigsunan og sigaret, and then ilang lukuton, ilang isigarilyo. Nahitabo magkaigsunan sa pila ka mga bulan, nahurot gyud ang great controversy og basa, onya nahurot pod magkaigsunan kag gihimo nilag sigarilyo. Human nilag basa magkaigsunan, katong isikibal tao nga mobasa, ila ring likiton magkaigsunan, ila ring gamiton nga sigarilyo. This is a true story, pamina mo magkaigsunan. Nahurot magkaigsunan, ang nabilin ang cover na lang. Karon magkaigsunan, samtang nag-inom sila, alas 6 sa gabi, ang Seventh-day Adventist Church, magkaigsunan, nagwali man silang dapit. Pagwali, sa kinsa man nagwali din magkaigsunan, mahubog na sila, ang himo, ilang gibato, ang wali sa first night, gibato nila magkaigsunan. Dagko nga mga bato, katong mga hubog magkaigsunan, nako sila, ilang gibang bato. Nagtawag, gintawag pulis ang mga Adventist magkaigsunan. Niabot ang mga pulis, sunalisang ang mga hubog, na mga pulis, nanago sila magkaigsunan. Katong tao nga nagbasa, nga kay balo lang mabasa magkaigsunan, tanaw niya nga ang pulis, padulong siya magkaigsunan. Nitago siya dito sa nagtulda ng mga Seventh-day Adventist. Dito siya sa likod. Pagtanaw niya nga naamag yun mo, nagpapaduma siya, ni adto magkaigsunan katong mabasa, dito yun sa tubangan, sa nagwali. Magkaigsunan, hubog-hubog na siya, pero namati siya. Ngayon siya nga, kanayang gisulti, mo man akong gibasa. Nagabasa man ko ana, kanang gisulti. Magkaigsunan pagkasunod nga gabi, ni apil ra gyapon sa magigsunan, wala sa nag-inom. Hangtod na human ang tulda pag-apil sa pastor magkaigsunan sultihan ta ka, nitindog siya kay magpabautismo siya. I like the story. But the story never ended that way. Magkaigsunan, katong tao nga palahubog nga nagbasa sa great controversy og nagkuha pod sa matag pahina kay himo og sigarilyo magkaigsunan, og tao nga nang bato sa nagtulda, nitago sa magkaigsunan, niadto siya sa tubangan, naminaw sa mensahe og na Adventista siya magkaigsunan. Sultihan ta mo, nanganak siya magkaigsunan. Ang iyang anak nahimo nato og bantugan nga presidente sa South Philippine Union Conference, si Elder Wendell Mongaya Serrano. Story to sa iyang amahan magkaigsunan, sa conversion story sa iyang amahan. Why? Nagsugod sa usa ka batanon nga why ko kahadlok. Nagdalag libro magkaigsunan sa great controversy. Kaya nagtuo siya nga Ginoo, hapit na gid mo balik. Busa isangyan nako ang mayong balita. Are you also sharing the good news of salvation to others today? It is my prayer. Nga kining tanan nga nagkahitabo magkaigsunan, dili masayang ang paghago ni Ginesus. Nakita sa itong mga mata, nadunggan sa itong madunggan, nga kining mga signs ilhanan sa pagbalik sa Ginoo are now fulfilling in our own very own time. Christ is coming back. Be prepared pagkaigsunan.